Duha ka pulis ang angol human na disgrasya sa Buhangin, Davao City. Ang maong mga pulis padulong unta nga mutambong sa usa ka hearing sa korte. Ani ang eksklusibong report. Samaran ang duha ka pulis nga nadestino sa Pagibato Police. Human na disgrasya ang ilang gisakyang motorsiklo kaganyang buntag sa Carlos P. Garcia National Highway o Diversion Road, Buhangin, Davao City. Nawad-an matod pa og kontrol, hinungdan nga nga bagnos ang duha ka pulis nga giilang sila P1 Marlo Marcojos, rider sa motor, ug ang angkas nga si P1 Romeo Bartolo. Pagliko niya, sumato nag-abot ng gamay na lang po. So diri lang sila nalabay? Oo, nalabay sila. Pero okay sir, super okay. Medyo ang katumbak ride lang medyo na grabe po na ibati po kay ang dughan mo gyud ang Pagkabagno sa duha, nalabay pa sila sa pick-up nga nagbaking niadtong tungura nga gimaneho ni Poras. Bisan dili man unang nabangga sa pick-up ang motor sa mga pulis, andam gapon silang tabangan sa driver niini. Na-slide ang motor, dayon importante lang sa ilang lawas, maayo lang. Nalabay lang sa imo nga. Nalabay, natingala ko di buto, nya nakitaan ko lang sila sa likod. So dili gyud nimo mabutang ato sir nga sala pero andam ka matapang. Andam tabang sa tao. Importante sila maayo lang.